Tuigan nga ginasilibrar sa probinsya kang Antique ang dulungan man kada bulan kang Agosto. Sa interview kang Radyo Bandera Sweet FM Antique kay Board Member Pio Sumande, Chairperson kang Committee on Environment sa Sangguniang Panlalawigan, naging pahayag nga katong tinaligdan nga tuig 2020 sanda kadyang nagpasar kang ordinansa sa Sangguniang nagprotehiran kag pabaskagen ang awareness kang mga Antiqueño sa critical nga sahi kang endangered species nga rufous-headed hornbill o kondulungan. Suno kay Sumande nga ang dulungan makita sa Mount Madiaa sa Colasi, Mount ng Ted sa Barbasa, Mount Pora sa Sibalam, pinakabahin kang Hamtig Valderrama Libertad kag Sibaste. Makabig nga farmers in the forest. Suno kay Sumande ang dulungan bangod sanda kadya ang nagawasag kang mga binhi nga mga punong kahoy sa kabukidan. Sa kadya nga tuig may mga aktibidades nga patigayunon ng Haribon Foundation, imaw ang gobyerno provincial kag Department of Environment and Natural Resources kadengan kang dulungan month celebration pahayag pa ni Sumande. Balita Regional halin sa probinsya kang Antique. Ako si Kabanderang Nestor Bermudez Naparingga Jr. Nagabandera sa matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas Radio Bandera.